Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi nga ang mga katawhan nga nagsunod sa Ginoo gidumtan sa mga kadagkuan sa kalibutan. Makapangutana tingali ta nganong dumtan man ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo sa kalibutan. Lingi ay mong tupad ing nganong dumtan man. Mga buutan man kaayo ang magsunod sa Ginoo, di ba? Maingon kita kanang Diyosnon nga tao, di gina mamakak, dili magbugal-bugal, dili mangaway, kanunay nagbuhat og maayo. Pero nganong dumtan man? Mao nay nahitabo sa mga apostoles. Na ningon diri, nganong nasuko man ang dili Hudiyo ug nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga way kapuslanan? Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas or sa iyang sinugo. Mao nang kamatuoran dinhi sa kalibutan. Basta magsunod tas Ginoo, makontra gid nato ang kalibutan. Kay ang kalibutan man gud dinhi ang gipasabot the human nature, kani bang atong kinaiyang tawhanon. Kontra gid na siya sa Espiritu Santo. Gisulti sana ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia, mantingali to, chapter 5, nga niingon siya, sulod kanato kanunay nag-away ang Espiritu Santo ug ang tawhanong kinaiya, the human nature. Unsa may kinaiya gid sa tawhanong kinaiya? Hadlok masakitan. Hadlok masakitan. Kuan gina, kinaiya gid na. Suway o, ayaw pabantayan ang imong tupad nya kusiag kalit. Di ba moigking gina? Sa pangudo, unsa man ka? Mahadlok kita nang sakit og kasakit. No, nature gina nato. Nya unsa man say nature sa Ginoo og sa mga taong Diyosnon? Unsa man iyang nature? Magpuyo subay sa kamatuoran. Unya kay ang kamatuoran sakit man na, kasagaran sakit man na dawaton sa tao. Lingi ay mong tupad. Ing nawa kasakiti ang imong naong. Ing na ba? Ing na okay ra ka sa imong naong. Oy, daghan kay karon magsigi gastog kwarta para usbon lang yung ilang naong. Kana kamatuoran man na ang imong naong. Kana bitang inigmata nimo nga wa pa kay hilamos, mo nay kamatuoran. Pero inighumana nimo kaligo, unya nig tan-aw na kag maisamin, daghan na kay kagirotoke, nya una din kamulakaw, di na na tinuod. Imo na nanggi tabon-tabunan ang mga kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud kamatuoran sa imong naong? Taas ang kamot. Tinuod gyud. Gikas buhok, kutob las liog usa. Kutob lang sa liog. Anang tinuod gyud tanan ba? Wa gigi. Oy, daghan kayong sakit na gabi diha, diha gasumba sila, sumba. Nindot kay tan-awon, mga siksi kayo kasagaran. Ambot tinuod ba katong ilang kasiksi? Basta nindot kay sila tan-awon, kadiyot ra kay ko didto nito, kuha ko ni dugay oy kay makakita mo sa tagdili kayo mayong tan-awon. Mugawas man sang atong human nature. O nang ganahan kay tana, kana bang nindot jud kay tatan-awon ba? Kana bang ang tao magsige og dayeg nato, pero dili ba na mo'y kamatuoran? Kanang sigihan kag dayeg, Di oy. Kay ang kamatuoran sa atong kinabuhi, daghan gid tag mga bati. Daghan tag bati. Nya sigihan na natong tabon hantod ma-stress na lang hinuon ta. Mao na ang gitawag og pagpamakak. Mamakak na ta ba? Kinsa man ro'y gapuyo sa kamatuoran, Team Marcos o Team Duterte? Kung mamili tag mga kandidato, pilion na natong kamaong mupuyo sa kamatuoran. Kana bang mupuyo ug moatubang sa kamatuoran? Pareha ng 20 ang kilo sa bugas. Kamatuoran ba na karon? Kamatuoran na o dili? Di kamo na lang anay hunahuna. Atubangon na to og pila gyud kilos bugas karon. Basig ato lang ang waksing-waksingan. Himo-himuon na tong 20. Nya di gid nay tinuod, mao bitang sa Visayas ra ang target kay dili pwedeng i-implement sa whole country kay dili siya kamatuoran. Nganong ipamugos man nato nga di man diay tinuod? Para unsa man? Puy ang kamatuoran og tag 80 na girong kilos bugas or 60 ba, atubangon ta na aron anha ta diha manukad. Unsaon nato? Dili kay atong waksing-waksingan nga mag-declare-declare ta og 20 ang kilo pero dili sad mahurot ang tibuok nasod. Ngano man di ay 20 ras Visayas, nya 60, 80 didto Luzon, nya sa Mindanao lain na sag presyo, pulos ra man ta mga Pilipinos. Ano ba? Mao bitang niingon ko pakpakan atong Comelec tungod kay ning agree na sila nga ang counting machine sa kada presinto dili i-connect sa internet before, during, and after sa iyang counting. Nindot na na siya. Kay matod pas mga expert aning IT, basta connected sa internet, ang mga hackers nga mga maayo kay ana, ila ra nang usbon ang resulta. At least sa presinto level, precinct level, mugawas ang kamatuoran nga naa diha gikan sa namutar nagi-feed anang maong machine. Mao nay theory sa mga expert sa IT og ni-agree na ana ang Comelec. Congratulations kay dihas presinto mugawas ang tinuod. Posible ba in terms of counting votes? Nya inig feed na ana ngadto sa internet nga mo connect na ngadto sa provincial ug national level, posibleng naa na dihang mga hackers. At least ang katong precinct level mao na toy mo fact check kung ang national level nga counting consistent pa ba sa precinct level. At least lang na ay check and balance. Muriak man gyud tong mga kandidato nga mulahi ang resulta sa presinto, lahi ang sa nasyonal. Kini siya gitawag ni og kamatuoran, pagpangita sa kamatuoran. Nya sakit man na usahay kung pananglitan eron masiruhan gid ang tanang kandidato nga Diaz Duterte, madayon ginang 12-0, kasakit ana dawaton sa mga Duterte nga side. Di ba? Pero kung kamatuoran, mao ginay tinuod nga gipili sa kinabag-an nga mga Filipinos, bisag sakit dawaton gyud. Unya aron kung simbako ang Marcos ad nga team mo'y masiruhan, nga mga Duterte mo'y mogawas, kasakit ana dawaton sa mga Marcos nga team. Di ba? Pero kung maunay kamatuoran, atong dawaton ug maunay gipili sa atong democratic way of sana expressing our decision during election. Dawaton. Unya kon ang kamatuoran wa pa gyud mahurot atong slot para sa pista, napa may 37,000 nga wa pa mahalin tag 100 pesos, unsaon man ni nato nga karon namang Sabado atong pista? Kamatuoran man na, wiling niya imong tupad, ingna unsa may imong ikatabang ana, ingna oh, mulingiw-lingiw lang mo. Kamatuoran. Kamatuoran man na. Mao na. Unsa may buhaton ni Father Siano? Sige ra jud kog sulti. Naay panginahanglan. Gahapon bitaw niingon ko, kining atong microphone, kining gigamit bang microphone, nahog nig extra nato nga expenses kay nikalit mag-bag down tong karaang microphone. Kalit man lang to siya, di namo klaro ang tingog. Mao nang nipalit ani nga 23,000 man eh akong gi-announce gahapon pagka alas 9 og alas 11 nga misa niya. Naa na kuno didto ni duol dayo sa opisina nga ako lay angkon anang 23,000. Atong pakpakan, pero iya pa kuno tong i-deposit sa atong bank account. Simbak kog dili musod, ato lang sang i-announce og balik ha. Mahibaw-an man ni karong Miyerkules kung nisod ba, kay karon dili pa man to makita, ugma pa man ang makita nato sa atong online nga banking. Tan-aw nato musod ba. Kanang mga inana ba, ang kamatuoran nindot dawaton kung favorable nato. Pero kung ang kamatuoran magpakita, sama ni akong giingon, ang atong slot para sa pista, 37,000 pa ang wa pa mahalin, tag 100 pesos ra ni siya. Sakit para sa nako nga mao'y nagdaan ning maong kalihokan sa simbahan isip inyong parish priest. Sakit-sakit sad ni para nako. Nya kung daghan ang mo dawat sa kamatuoran sama nako mudawat nya, pilagod ni ang akong subscriber sa atong YouTube, pila naman? 247,000 ang subscriber nako sa YouTube. Unya ibutang lang nato 10% ana maminaw sa akong kaning mga humili kada adlaw. 10%, pila may 10% sa 247,000? Di mo kakuan. 10% sa 247,000, oh, naas mga 24,000, di ba? Oh, sige, 24,000. Unya kada usa ana mopalit og usa ka slot, 100 pesos, pila na may madawat nato ikaugma? Oh, na di man mo ka mo kwenta sa diya. Tag 100 slot, 24,000 ka slots. Unya kay 37 man, pila naman lay mahibilin? 13. 13 na lang ka slots, 13,000. Unya inig pista pohon ika Mayo 3, mamalit na sad ang 10% og kuan, tagsa ka slot. Oh, wa na kaduha. Pila ra ng 100 in one week? Di ka kapalit og kaduha, kapalit oy. Unya kung 50% sa 247,000 mopalit, pila may 50% sa 247? Di gyapon mo ka mo kwenta. Katunga ana ba, katunga ba 247? Di mga 100, 100 pila man na? 120. Ang mga 120 kapin thousand. Unyag mamalit na karong adlawa, di 120 ka slots, thousand atong madawat niya, 37 ra may atong gikinahanglan thousand. Oh, ana magtaghoy-taghoy nas Padre Siano. Kinsa man di ay ning guided by the Holy Spirit, gitawag ni Kristo og kana bang tao nga natao pag-usab, born again. Mao ra ba ni gigamit sa atong mga kaigsuonan nga naa gagamit anang kuan. Pero ang tinuod di ay nga born again, matod pa ni Kristo, kana bang mura na kag hangin. Hangin ba nga bisag asa ka padong, libre ka, pasabot naay freedom. Kanang tao bang naay freedom, naay kagawasan, ana bang di ka mahadlok moatubang sa kamatuoran? Gawas nun tang moatubang sa kamatuoran. Mao na siya naay gi-guidance sa Holy Spirit. Mao nang niingon diri, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Kay magsalig na tas Ginoo, dili na ta mahadlok bisan pagpatyon ta. Free ikaw, free nga mobuhat. Karon na sila dialogue diha, nagkuan, nag-debate ang mainstream media representatives dito dito TV5 man siguro to ang nag-host ato, ang mga vloggers, kana mga prominent vloggers nato nga naa sa social media, og ang mainstream media nga mga agents. Naglali sila. Ang ilang contention, kinsa man gyud ang angayang tuhuan, ang mga vloggers o ang naas mainstream media, ana? Unsa audi, ang social media influencers o ang mainstream media nga mga kuan writers? Kinsa may maing tuhuan? Ang saktong tubag tingali kadtong nagsultis tinuod. Ang sunod sa pangutana, kinsa may nagsultis tinuod? Hilingay mong tupad. Unsa may timailhan nga nagsulti na siya tinuod? Ang kamatuoran sa atong sitwasyon, daghang tao ang muuyon niya kay naa naman tay kanang gitawag og mga Google, Wi-Fi, kanang sa Wi-Fi, kanang Facebook, kanang Instagram, kanang mga YouTube, mailhan dayon na nato sa mga comments. Anhas comments ba? Reaction sa public. Kung musulti ka karon og sayop, ang public mo react dayon na negatively. Unyag musulti gani kag kamatuoran, ang public mo react positively. Mao nay nakanindot karon. Kay naa dayoy instant reaction ba? Inig post pa lang nimo, after mga 1 minute na nay reaction. After 1 hour, gi-post ng imong naong nya ing nagwapa gyud kay ko. Ako gyud mo'y ideal beauty. Nawa, di ba, inig dangtag mga 1 minute, kay ba nakas reaction? Ing kadi man sa nakasaligan ang reaction, Father, kay naa man say mo react nga antay lagi siya nimo. Oh, sige lang. Kay mangabot man gyud tong tanan, basta i-public lang na nimo, manood man gyud tong ubang mga reactions. Maila na man positive na negative, pero ang kinadaghanan mao gyud na siya atong makita. Ikaduhang kamatuoran, ang nagsulti niini sa kamatuoran dili mahadlok nga mobarog sa maong kamatuoran. Ang nagsulti ba, ang nagpadayag, dili siya mahadlok nga mobarog ni ana bisag kinsa pay mo atubang niya. Pero kaning nagsultig bakak, oh, mahadlok na. Usahay mag-usab-usab ng ilang statement. Ang ilang statement karon, ikaugma di na mao. Mag-usab-usab ba? Ang yes nila karon ikaugma, no di ay. Ang no nila karon ikaugma, yes di ay. Mao na sila ang mga dili. Ang dili magsultis tinuod kana bang sana mag-usab-usab pananglitan naa taroy daghan kaayo nga kusog kay mo komentaryo og mga kahiwian sa katilingban. Pero karon nga daghan kay kahiwian og daghan kay questionable nga mga panghitabo sa katilingban, nangamingaw ni sila. Wa sila'y comment. Murag ang ilang baba ana sealed. Nya sa una kusog kay sila mo comment nga bisan gani mag-away ang banag asawa, moapil sila comment. Pero karon nag-away na ang mga partido, daghan na kay mga issues, legal, social, political, way tingog, financial, way tingog. Aka na magduda na taan ng mga tawhana. Nga mutingog ra na sila kung favorable nila. Di gani sila kapabor, ayaw na lag tingog kay madaot ta. Mao na na sila ang gitawag og dili kamatuoran. Kay di man sila free nga mosulti. Lingi ay mong tupad. Ingna free ra ka nga mopalit og slot. Ingna kano, ingna free ra. Oh, daghan kay kag kahadlok, patay ka diha.